Ngaon to doy, ikaw ra may kaon dara. Kaon day ka. Mungi ka. Oh. Kaon ta. Luod man, boknoy. Doy! Ang tuba! Hindi, kaon ta. Siyam ka eh. Atik-atik pa man ka. Nya. Unsa may plano ni Maron? Mulag na po ka. Dili oy. Sure ba? Kaon sa. Balhin ka dire. Kay naa sila mama o ate dito. Naapa dito Joshua. Madunggan atong maritis. Dire lang ta kay aron diretso atong mga jaming-jaming ba, no? Buknoy. Unsa may plano nato ron? Manglaag ta? Ha? Asa makataron no? Laag lang gihapon, manimba eh. Unya, asa naman po ta manimba? Sa Katoliko na pod? Ha? Unsa ka ha? Ha? Ambot ka ha, unsang plano? Sa Katoliko na po unta buknoy no? Para dili man luod sila ba ang simbahan sa Katoliko kay murag wa naman ta kasimba sa Katoliko oy. Ngano man ka ha oy? Ambot bitaw, dili siguro. Sa Katoliko na pud unta ta magsimba buknoy no kay para makasimba na punta dito. Wala na dito kasimba sa simbahan sa Katoliko ba no? Ngano man day dili ta manimba sa Katoliko doy. Isa ra man ang Ginoo. Maluwas gihapon ta kung magampo ta. Tama jud ka buknoy. Isa ra man ang Ginoo. Isa ra pud ang mangluluwas. Very good. Big chick. Bahala og asa ta manimba. Sa Katoliko man o sa iglesia o uban pa dihang nga simbahan. Basta magampo lang ta. Ang kaluwasan sa tanan. Isa ra. Kay isa ra man ang atong Ginoo. Di ba buknoy? Mao gani no, isa ra tong Ginoo. Ang importante, magampo ta. Unya, unsa man gyud purpose nimo buknoy? Nganong diha naman ka naggasimba anang simbahan na nga dili Katoliko? Ha? So baga daw akong pangutana bi. Sige lang gudoy, isa ra man atong Ginoo. Nganong magyong ganahan magyud ka mo simba dito buknoy? Unsa man gyud kalainan sa Katoliko o lahi nga sikta? Ha? Kabalo jud ko ba nga nganong gi ganahan ka dito? No? Hahaha, basta. Ayaw na ta buknoy. Pa-blind pagka kung unsa. Pagsulti na lang gud buknoy. Alangan, libre man pagkaon dito. Sa Katolik, wala man. Unsa? Doy, ang tuba. Saba diha doy, otro pug ka.